everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Mga higala, niya ang sumpay ni naghinapustang sugilanon. Ako ka lang. Layo-layo pagit ang San Jose gikan din niya. Tuasap ka sa San Jose si Ate Alice. Mayot nagbabasahan din ni Romero ang akong gibiling note sa pultahan niya. Nga paingon ko sa San Jose. Nanuwag na sabay. Hello? Nausab ang imurot. Unsa? Di mo mahimong usbon ang imong plano. Nga naman. Nakabilin kang pahibaw sa bahay kung asa ka palingon. Huwag ka makatingog. Sa ato pa. Gusto ko sa mga pagduda. Hayop ka. Unsa mag imong plano? Ako ka lang, Kati. Unsa? Mao ka na ang akong plano. Ang kunon ka. Ako ka lang. Hain si Ate Alice. Ayaw lisod-lisura ang akong maguwang. Maluwas mo si Alice. Kung mutuman ka sa tanan akong gusto. Sibot mong ipasabot. Dili mayo ang naimutangan karon ni Alice, Kati. Kamay nga si Piat, mamatay siya. Sa? Gibitay ko sa usang kakahoy si Alice. Kung may magkabangan niya, mamatay siya sud sa sako. Sa? Hayop ka, Justin! Huwag makatupong sa imong pagkademonyo! Ako paghihapon na mo daw, Kati. Mahal na ka, Kati. Busa-buhaton ko ang tanan. Mangkong ka. Pakita na ko, Justin. Ayaw ka pala ka. Magkita ka. Inigamot niyo sa atong abutanan. Musulti na ko. Hain ako bitaya si Alice. Sulti na! Asa ta mag-abot? Ato sa terminal. Sakay ang bus. Payon sa south. Ato na kong sulti ko na asa ka mo nang nakasabot ka. Nakasabot ka ba sa buot kong ipasabot? Oh, nakasabot ko. Ug naghinam-hinam na akong makikita ni mo, demonyo. Oops. Kinahanglan tarungon ko nimo sa pagsangkit. Love, mao ka na gusto kong isangkit mo na ako, Kati. Love. Kalma. Relax. Di mo maluwas ang imong pag-uwang kung masukog ka na ako. Mauyaraw na na-love ka na sama sa kong iba't parang nimo. Nabuang ka lagi, Justin. Magitingali na ang tinuhat nga mahigugma, Kati. Mabuha. Sige na. Di na maglalis pa. Manawag og balik kung tuwag ka na sa terminal. Okay? Bye, love. Ah! Ah! Kayog yung... Busy. Romero, tubag ako. Tubag. Carlene? Carlene, niyan ako! Carlene? Nareport na ako sa kapulisan ang hitabo karon. Mangita na sila kan Justin. Oh? Uy, ano sa mga nas bungbong? Ako man ang pangaan. Uy, para ako gini. Romero.
Nanawag na si Justin. Padtuon ko niya sa San Jose. Carlin. Ay, milakaw si Carlin. Anong adto man siya padtuon ni Justin sa San Jose nga? Layo mo kayo ito. Ay, magkataguin ni Justin sa ti Alice. Uy, ha, bahala na. Muadto sa ko sa San Jose. Manawag kong Carlin eh. Oh, uy, may miss call mo din siya. Basta naman may tubo man ang tubig ni Ining Dapita. Miabot na sa sahog nga kawayan ang tubig. Paingon na kining mutaob. Mabasa na ko og samot ni Ini. Ginoo ko. Matultulan ang unta ko ni Carly din sa payag ni Romero nga gibiya na niya. Hinyan ako sa terminal. Paingon sa south. Ito ang bus. Nag-inom ni Justin. Oh. Ito ang last trip. Hoy! Hoy, wata ko! Musakay ko! Paingon sa south? Last trip na paingon sa south? Oh, miss! Kabot ba yun kami? Excuse me. Excuse me. Excuse me. Diyan, pitagal niyo! Tuwabay magantir niyo, miss! Salamat. Hindi na ginoo. Manawag ko ni Romero. Aron masundan ko niya. Oh, si Justin eh. Hello. Inigabot mo sa sunod. Ikalimang lungsod. Manakaw ka. Unsa? Usang kay kag laing bus. Pero, ayaw gid pagkontak ni Romero. Kung gusto pa kang magkakita ni Alice. Kipinuangan pa ko nimo? Huwag ko magbinuang kani. Advance lang ang plano. Nagtanaw lang ko nimo. Unsa? Makita na ko kung manawag ka gamit ang cellphone. Ha? Usa, kung gusto kong may pao, kunain si Alice. Ayaw pagkontak ko lain na magkasunod niyo. Justin. Unsa man? Nagkasabot na ka. Oh, nakasabot. Ayaw ko pasukat, Carlin. Aron maluwas pa nimo ang imong makuhan. Kung dunay manawag, ayaw tubag ka. Bye. Hayop siya. Hayop ka, Justin. Oh, si Romero kininanawag. Saunin ako. Bahala na. Di na ko siya tubagon. Naunsa man si Carlin ay. Di pa sa tubag. Ako na yung sundon ang iyang mensahe. Muadto ko sa Jose. Mapakyaw kong motor aron madali. Unsa kay plano ining salbahis ka, Justin? Oh. Hello? Kanaog sa bus ngayong gisakyan. Unya, balik ug sakay sa laing bus. Pabalik sa syudad. Unsa? Unsa man gyud? Gibinuangan ko nimo, ha? Huwag ko magbinuwag nimo. Naniguro lang ko na kung tunay nagsunod nimo, maglisod na siya sa pagsupay kung hangin ka. Sigurista ka. Natural. Love. Excited na ba ko nga magkita tapusan? Nagtuo kang malipay ka sa atong panagkita? Yes. Sigurado ko nga malipay ko sa itong pinagkita. Sige na. Parahan na ang bus. Balhin na ang bus. Nabubalik sa syudad. Para, manaog ko! Relax na niya. Paghilom!
Para na! Excuse me. Manaog ko. Basa na gyud kayo ko. Kabugnaw. May unta ko na dunay nakauna sa pagduaw inipayag ni Romero. O ka, si Romero ba ang makauna sa pagduaw din wala kini isang kamay nga kugmakan ako si Justin. Tawaton ko na lang yun. Nga dili na yun ko mahimong mahalon sa akong bana. Matangtang ning unta na ko kining akong gapos. Di ka pala naging ko upas pabalik sa syudad. Asag ko pa tuon ining Justin. Oh. Hello? Ni anak ko sa bus pabalik sa syudad. Naiba ako. Karon, pamati sa sunod mong buhaton. Inigabot mo sa sunod lungsod. Manao ka. Huwag mong pangitaon ang tindahan nga lovely ang karatula. Sige, tanaw na. Makalagkit na gini. Para kay manaog ko! And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!